Nag-iyahay karon sa pagbansay ang mga karakter sa Encantadia Chronicles Sangre alang sa usa ka umaabot nga dakong gubat. Natubag kagabi ang pangutana nganong milangyaw sa kalibutan sa mga tao ang karakter ni Sania Lopez nga si Danaya. Gipay usab si Hara Cassandra Salereo nga gidala ni Michelle D. Luyo sa ilang kasayuran, nagkaistorya sila si Cassandra ug Bathalumang Kasyuteya nga gidala ni Solen Yusaf kabahin sa kapalaran sa anak ni Danaya nga si Gaya. Samtang nakita na ni Kasyuteya ang ikaduhang anak ni Danaya nga si Tera nga gidala ni Bianca Umali. Siya kuno ang musunod nga muluwas sa Encantadia ug tigbantay sa brilyante sa lupa. Nagbansay na usab ang mga taga Mineyave nga gipanguluhan ni Kera Mitena. Samtang sa pilot episode sa miaging Lunes, nakakuha kini og kapin sa 2.5 million views sa YouTube. Nagpasalamat ang mga nagpaluyo sa programa sa mga Encantadix sa way buas nga suporta. Usa sa kaniadto pa nagsunod sa Encantadia ang college student nga si Trixie nga excited mo tan-aw niini matag gabi pagkahuman sa 24 oras. Since 2016, sir, and kanang ang Encantadia gabi, kay excited ko makatanaw sa pagbalik nila after 9 years. Idol kay nang mga sangwe, sir. And Sabi na sa mga sangre. powerful kay sila, sir, na sila brilyante.